The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. 2 Corinthians 8:9, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be saved. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation." That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong hingalan sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios Kamahan, aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan isugid kini. 1 John 1:9 mo'y atong baruganan, atong gamiton karon, nga nag-ingon sa English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Humani mo buhata ka na, ikaw andam na usab sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Padalang ka rin mo higala nga wala pa ikaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Niyausab sa Revelation or Acts 4:12, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved." Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga kami makatuon sa imong pulong ning adlaw. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita. Maayong panglawas ang among
gidangatan hangtod ni higayuna kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, grasya. Salamat nga imo pa kaming gipabuhi hangtod ni higayuna. Hinaot nga kini nga among pagabuhaton pagtuon sa imong pulong mahimong panalangin sa among kinabuhi pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga suki, mga higala, mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan sa atong pagpadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw. Aniya pa kita nagadupot, nagapunting sa atong pagtutok sa atong tunanan nga giuluhan og the Great Power Experiment. Okay? So, mao ni atong giduputan sa pagtuon o ato ipadayon kini diin kita mohunong kagahapon. Una sa tanan, ang kaluwasan wala mausab. It is only faith alone in Christ alone. Now, anara sa tao, mudawat ba siya niining maong gasa sa Dios o yung bang iiyabang isalikway? Okay? So, ang tao may kapilian. Kay gitagaan man siya sa Diyos niya ng kagawasan sa pagpili. Pinagi sa iyang free will. Mo ni hinatag sa Diyos. O ipagamit ka na sa Diyos. So, anara kaniya mugamit siya sa positive pole niya ng iyang volition to believe or to reject na siya ay kagawasan. Apan hibaw na punta sa resulta. If you reject, eternal condemnation. But if you believe, you accept, then eternal life dito sa eternidad. So, it is faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. So, it's a matter of choice. Okay? Now, kita nagadupot dinhi sa atong tunanan nga Great Power Experiment. The two categories of Great Power Experiment. Number one, the Lord's hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. O ikaduha, the Great Power Experiment of the Church Age. Now, ang atong Ginoong Hesukristo migamit sa tanang mga kasangkapan nga ang iyang langit ng amahan nagahatag kaniya. Hinatag sa Dios nga amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. O wa niya gamita ang iyang Dios nun nga pagka-omnipotente. Wala. Wa niya gamita. Nagpabilin siya nga hingpit samtang dinhi siya nining kalibutana even to the point sa iyang physical death. So, kitang mga magtutuo gimanduan diha sa pulong sa Dios nga magmaawaton kita kang Ginoong Hesukristo. Dili kay muawat kita nga magpalansang sa cross, dili man mo ibuti pasabot. Maawaton kita, be imitators of Christ sa iyang mga paggamit ni Great Power Experiment. Mao ni atong gitunan kay gi-eksperimentuhan man gyud ni Ginoong Hesukristo, gipamatud-an niya nga misalir gyud ang maong kanang iyang paggamit sa mga divine assets nga gihatag sa iyang langit ng amahan sa pagpagamit niini. Panuan niya gamita ang iyang Diyos nun nga pagkalabang makagahom. No, wala. Nagpabilin siya nga hingpit samtang dinhi siya nining kalibutana bisan pa to the point of his physical death.
So mao na nga ang omnipotence of God the Father mao'y nagahatag kaniya og gahom, empowered our Lord Jesus Christ by restoring His body into a resurrection body. See, na mabasa diya sa Acts chapter 2 verse 24, Ephesians 1:20 o 1 Thessalonians 1:10. Now, ang pagka-omnipotente sa Dios nga Espiritu Santo maoy nagahatag og gahom kang Ginoong Kristo to be able to fulfill sa plano sa Dios. 1 Peter 3:18. Now, ang gitawag nato og portfolio of invisible assets, gihatag kini, gi-provide kini sa Dios nganhi kanatong mga magtotoo. God is the one providing believers the portfolio of invisible assets. So mao na nga diha sa 2 Corintios 5:7 nagaingon, we no longer walk by sight but by faith, pagtuo. Now dito sa milabay nga eternidad, eternity past, ang Dios sangkap na kanatong mga magtutuo niya ining portfolio of invisible assets. Iyan ang gitagana kini didto pa sa kanila tungo pang tanan. Mao nga ang pagtuo, mao ang gikinahanglan natong gamiton to be able to move on sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Pagtuo. Nabitaw ng Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Honya, mao na nga karon nining atong pagkinabuhi sa phase 2 sa plano sa Dios, gimanduan kita niya ng 2 Pedro 3:18 nga patuboon kita diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. Pinagi nining atong ginabuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Hinumdumi nga ang pagka-omnipotente sa balang Espiritu Santo anha lamang kini nato masinati o kaplagi diha sa sulod sa atong operational divine sphere. Kay ang Christian way of life is a mental attitude life. So ang atong panghuna-huna mo itumong ning tanan. Ang pagkalabang magagahom sa Espiritu Santo, nato makaplagi diya sa sulod sa operational divine sphere. May hinungdan nga ang problem-solving device number 1, which is a rebound, 1 John 1:9, mao kini ang Diyos nun nga lakang divine step nga hatod kanato ngadto sa sulod ngadto sa operational divine sphere. Problem solving number 1. Problem solving device number 1, rebound, is the divine step to be able to enter the divine sphere. Then makapadayon ta sa pagsibog ngadto sa unahan sa atong espirituhanong kinabuhi agi o tuman, fulfilling the protocol plan of God. Mao ni ang mga paagi, proseso, protocol sa Dios. Kay ang balang Espiritu Santo sa gahom niya, gahom sa Espiritu Santo, mo'y nagasustener sa humanity ni Ginoong Kristo sud sa iyang divine sphere. Unsay nga siyang divine sphere? Prototype divine sphere. Mao to'y nakapalahutay, nakapasustener ni Ginoong Kristo. Now, ang susama nga gahom maoy nagasustener kanatong mga magtutuo niining panahon simbahan sud sa atong operational divine sphere. Kasabot ka? Kining mao gihapong gahom sa Espiritu Santo
Mao ay nagasustenir ka nato sa atong pagkinabuhing espirituhanon so diha sa operational divine dance sphere. Now, kay outside of that, dili kita makatuman sa atong espirituhanong kinabuhi o sa protocol nga plano sa Dios. Dili. Now, diha sa John 10:17, the Word of God says, the reason the Father loves me, matud pa ni Hesus Kristo, is that I lay down my life only to take it up again. Verse 18, no one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have authority to lay it down and authority to take it up again. This commands I receive from my Father. Namo na. So, mao nga si Hesus Kristo gave up His life. Ang iyang espiritu, mao itong ingon siya. Into thy hands I commend my spirit. Sa iya nagyong commit sa iyang espiritu ngadto sa Diyos nga Amahan. Our Lord Jesus Christ had His power to lay down His life and also the power to restore His human life again. Siya ra naigahom. O kining maong samang gahom, this very power sa Diyos nga Amahan, great power experiment, available na kinit sa tanan nga mga magtutuo aron sila magmadinaugon sa ilang Kristohanon nga pagkinabuhi. Kaya binimo, si Ginoong Kristo availed of the following. Number 1, the Holy Spirit's omnipotence, sod sa iyang prototype divine dance sphere. Ikaduha, ang plus H, hinumdum kas plus H, sharing the happiness of God as a problem-solving device. Ang sama nga gahom, the omnipotence of God the Father, nga maoy nagbanhaw sa atong Ginoong Kristo. Mao kini ang samang gahom that will resurrect all believers during the rapture. Sabtang ginapagayo. Now, between sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo o sa pagkabanhaw sa mga magtutuo sa panahon sa simbahan, mao kini ang gitawag the greatest power period in all of human history. Kasabot ka? So, ang gahom sa Diyos is available to every believer right at this very moment. Niinig yung higayuna. Now, dias Filipos 3:10, the Word of God says, I want to know Christ and the power of His resurrection and the fellowship of sharing in His sufferings, becoming like Him in His death, and so somehow to attain to the resurrection from the dead. Now, atong hinumduman katong tulo ka stages of the area of spiritual adulthood. Ay hinumdum ka ba? Ginig-review gihapon. 3 stages of the area of spiritual adulthood. Ang naguna nini, spiritual self-esteem. Sunod, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Now, makatukod kita sa gitawag o garrison in our soul, pinaagi sa paggamit nato sa mga paagi sa pagsulbas, mga suliran, diha sa area of spiritual adulthood. Ang gahom sa ato Ginoong Kristo sa iyang pagkabanhaw, nagkahulugan kini nga ang Diyos nga mahanog, ang Diyos Espiritu Santo nagagamit sa ilang
ilang gahom. Ang gahom sa Espiritu Santo o sa Diyos nga Amahan. God the Father and God the Holy Spirit's omnipotence. Now, you notice, we are repeating these things. Antong ibalik-balik ni. We have to, tungod kay kini mo gitawag lagi nato og inculcation. Unsa ba inculcation binisaya? Sinilsilay. Gusto? Mo nang balik-balik tanining atong pagtuon nini. Numdum ka sa atong kanang tulo ka R, the 3 R's, reception, retention, recall. Okay? Sabot pa sabot, reception. Kini atong gibuhat. We are unsa receiving God's word. Mao na reception. Ikaduha, human na to dawata, retain. Ipundo diha sa atong kalag. O nga ikatulo, mao ang paghinumdum. Awa man tayo mahinumduman sa bisag unsa nga wa na to kanang mapanag-iya. Gusto? So, gikinahanglan ang atong pagpanag-iya sa pulong sa Dios. Aron atong mapundo o atong magamit sa paghinumdum. Kasabot ka. So, mo ng reception, retention, recall. Now, kitang mga magtotoo, gimanduan gyud nga, magagunit kanunay niya ng gahom. Now, there are two categories of power. The great power experiment of the hypostatic union o the great power experiment of the church age. Now, unsa mang dispensation karon nga atong kanang pasilungan unsa man. This is what we call, of course, dispensation of the church age. Ang panambot pasabot, Christocentric. That we should be Christ-centered. Mo na gitawag Christocentric dispensation. Now, it is only in these two areas nga ang gahom sa Dios gisangkap sa tanang mga magtotoo niining panahon sa simbahan. Not in any other area or dispensation. Wala. Wa gyud kini sa ubang mga kapanahunan nga kining maong gahom gihatag. So sabtag yun na. Kitara. Now, ang mga Gospels sa New Testament talks about the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Niya na, inumdong kapag usibot pasabot sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ang iyang pagpanag-iyang duha ka mga kinaiya. Kinaiyang Diyos nun o kinaiyang tawhanon. Okay? So, he was 100% man. At the same time, he was 100% God. So, mo ito gitawag kini si Jesucristo nga God-man. Okay? Mao na ang hypostatic union. Now, dihas mga buhat in the Acts, kini nagahisgot bahin sa mga kasangkapan that are left kanang for our Lord Jesus Christ use. In the epistles, sa mga epistola, kini nagahisgot bahin niining maong mga kasangkapan nga gigamit ni Jesucristo and are now left gibili na kini nganhi kanatong mga magtotoo niining panahon sa simbahan. Kaya bigo nimo, when God provides, He is fair. Meaning, why kanang pili-pili? Why pinalabi? No exception. He is fair. In fact, God is perfectly fair. Hingpit nga makiangayon. So, kung bahin na sa kaluwasan, salvation is equally for all unbelievers. Tanan nga mga dili magtotoo. Kung na kay mga higala diha nga dili pa magtotoo,
imong mga paryente ba, mga suod kinabuhi, mga pinanggas kinabuhi, imo ka ng tahas ingon nga magtotoo sa pagsangyaw kanila sa mayong balita sa kaluwasan. Kay tiyaw bag makaako ka ba mo tan-aw nila nga magkabuwag kamo sa inyong dadangatan, ikaw nga magtotoo na, nasayod ka naman, sigurado ka naman, ang Diyos may nagasiguro, dili ikaw. Huwag tao makasiguro siyang kaugalingon, gawas lamang sa Diyos. Ang Diyos may nagasiguro sa imong kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas na. Pasalig, garantiya, kana, saad kana sa Diyos. Sa tao nga mudawat, mutuo kang Ginoong Kristo, ingon nga iyang manluluwas. Dili mamakak ang Diyos. Huwag bakak kaniya. Kaya kung di niya tumanon kanang maong saad, dili siya Diyos nga matuod. Kaya ang Diyos matuod man, iyang tumanon, tanan niyang saad. It's guaranteed, ironclad guarantee. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Maura ka na ang paagi sa kaluwasan. So, uban sa mga panalangin, mga Diyos ng mga panalangin, are equally provided for all mature believers. Ang sangkapan lang ni ining mga Diyos ng mga panalangin, mao lamang kadtong mga hamtong nga mga magtotoo. Only mature believers, spiritually mature believers. Kung ikaw nasayod na unsay, buot pa sa boting mature believers. Mga magtotoo kini silang nakakabot na. Yan ang sa spiritual growth, nga espirituanong paghamtong. Kaya doon na may tulo ka matang, ang sa spiritual growth, pagtubong spirituanon. Batang masuso, mo na unang ang sunod, pagkahingkod nga magtotoo, adolescent believer, o pagkahamtong espirituanon. So balikon ko, ang unang ang batang masuso nga magtotoo. Ikaduha, ang sunod, hingkod nga magtotoo, adolescent believer. Kaya nagpadayon man siya tuon, tubo diya sa pulong sa Diyos. Sige, saka, sige, advance. Huwag dili, muundang. Kaya muundang siya, musugod na po siya sa uno. So hangtod nga, ikatulungan ang mo'y kinatumyan, mao ang espirituhanong paghamtong o kana mao'y dapit nga diin ang mga divine blessings are equally provided for all mature believers. Tanan. Why pili? Hence, God is fair. Makiangayon gyud ang Dios. Now, according to Philippians 3:10, sa isulti, that I may know Him and the power of His resurrection. Now, pangutana, how do we know Him? Of course, ang tubag is very basic, by studying the Bible. See, pinagis pagtuon sa pulo sama nini nga itong ginabuhat adlaw-adlaw. Mao gyud ni ang proseso, protocol sa Dios nga buot niyang sundo nato aron sa ingon niya na kabuot kita sa atong objective or goal in our Christian life, which is spiritual maturity. Now, to know God, the God of the Bible, dunay 3 areas of spiritual skills. Ipadugay ito ng gilagmitan: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Then, unsa, we have to reach the area of spiritual adulthood.
gikinahanglan ato makabutan gyud, maabot nato kining dapit sa espirituhanong pagkahingkod. Now, what is the purpose of studying God's Word? Unsay tuyo? Answer, to make Christ real to our life. To know God, to love God, to serve God, to please God, to know God's plan for our life, to be able to live with God forever dito na sa eternidad. But while we are here in phase 2, samtang niya pata sa ikaduhang bahin sa protokol nga plano sa Dios, gikinahanglan nga atong hatagag pasiuna ang pulong sa Dios hangtod nga kita maokupado na gyud kang Ginoong Hesukristo. O sa atong pagpadayon ining pagtubo, we have to be tested. Bantay. Pagasulayan kita kung unsa kalig-on ang atong baruganan. We have to be tested when we accumulated Bible doctrines o nagatubo kita sa grasya kay balok ang Ginoong Hesukristo hangtod nga makabot gayon nato kanang espirituhanong paghamtong. Paminaw, si Ginoong Hesukristo went through all sufferings in His passion. Nakaagi siya sa kasakitan, alantuson sa iyang kasakitan, o nakakabuot yun siya. Nakabuot yun niya. He was able to be victorious, batok sa kamatayon. Mao ko ito giingon og strategic victory ni Ginoong Hesukristo. Iyang nakabuot kanto. Now, ninumdum ka pa ba niyan itong operation X plus Y plus Z? Well, ang X represents what? Sa imong pagka-unbeliever pa. Okay? So, sa imong pagkadili magtotoo, naa kay paglaom number 1. Hope number 1. Unsa man ang hope number 1? To be a believer. Okay? Mo na hope number 1. Kadto sa operation Y. Okay. Y na punta. Na believer ka na. Okay? Kaya migamit ka naman sa imong kabubuton pagdawat kang Ginoong Hesukristo, so nahimo kang magtotoo in time. Yan itong panahon. So, na po hope number 2. Unsa man ang hope number 2? To receive escrow blessings in time. Nga unta ikaw makadawat sa mga gitawag dog escrow blessings ining panahon. O didto sa letra Z, ikaw magtotoo maghihapon, magtotoo ka na dito sa eternidad. So naa na ka po'y hope number 3. Unsa may mong hope number 3? Nga makadawat kag mga panalangin didto sa eternidad. So nasabtan nimo. So mo na ang operation X plus Y plus Z. Now as a believer, hinumdumi that all the divine assets are available to you now. Karon. It's for your within your reach. You see? Narasi mong pagpahimos ni, it's a matter of choice lagi. So, you have no reason not to be a winner believer. Huwag yung kay kapangulipas. Huwag kay kamalibad na. Kay naanatanan gisangkap na sa Diyos. So, mao nang ang prinsipyo musunod, it's a matter of choice. Your volition is at stake. Ang imong kabuton mo giagad. Now, sa panahon sa pagkaluwas, at the point of salvation, ang balaang Espiritu Santo musod diha sa imong lawas forever. Okay?
the Holy Spirit comes into the inside in your body forever. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Now, however, a believer cannot live the spiritual life kung wa siya ay pulong sa Dios diya siyang kalag. Ayaw na gyud nagkalimti. Mientras nga wa siya ay pulong sa Dios siyang kalag, wa gyud siya ay pagkinabuhing espirituhanon. Wala, dili maka kinabuhi siya espirituhanong kinabuhi. Acts 1:5, extension of the great power experiment of the apostatic union, mao ni ang pagbautismo sa Espiritu Santo. Ang usa ka magtutuo has to consider the ministry of God the Holy Spirit if he wants to live the Christian way of life. Mao gina importante kayo. The Christian way of life cannot be lived dili nimo makinabuhi pinagis tawhanon nga mga pamaagi only through the spiritual way. Pinagi lamang sa espirituhanon nga pamaagi. Now, nahinumdum ka ba niya itong mga royal title ni Ginoong Jesucristo o royal patents? Ang naguna ni mong iyang divine royalty. That's his title. Aun sa magyun ang iyang title, Son of God. Ano iyang divine royalty. As eternal infinite God, his eternal family is God the Father and God the Holy Spirit. Now, so that is his divine royalty, Son of God. Ikaduha, ang Jewish royalty, Son of David. Kaya ang iyang pagkatao man okay, as human, Son of David mo na iyang titulo. Roma 1:1-4. So mo na Davidic dynasty, Son of David. Okay? Sa ikatulo, battlefield royalty. Now, kining battlefield royalty, this is related to the to our Lord Jesus Christ's resurrection and ascension. He was perfect God-man under the hypostatic union. So, kining battlefield royalty is a strategic victory. No. Correction. That was not the strategic victory. It's the tactical victory. Ang iyang titulo ni battlefield royalty is King of Kings and Lord of Lords and Bright Morning Star titles. Now, okay. Ayaw pagkalibog nini kay kining battlefield royalty ni Jesus Kristo mao ni ang strategic victory what our Lord Jesus Christ nasinati niya dito sa cross and what he left to the church age. Mao ni strategic victory niya sa iyang nasinati dito sa cross. Karon ang tactical victory alang ni tanang mga magtutuo nga magamit ang mga espirituhanong mga kasangkapan sa Dios aron atong masinati. So mo ni tactical victory for all believers to use God's spiritual assets to experience. Ang kumbalikon nga strategic victory mao kadtong nasinati ni Jesus Kristo dito sa cross o ang iyang pagbilin niini. Kining maong kadaugan gibilin niya ngadhi sa panahon sa simbahan. Ang panahiyang battlefield royalty, iyang titulo, King of Kings, Lord of Lords, o Bright Morning Star. Okay? So, nasabtan mo, ha? Okay. Now, ang matag kalag sa matag magtutuo, each believer's soul, mao kini ang spiritual battlefield. Mao ni ang natad panggubatan nga espirituhanon. O si Ginoong Kristo mao ang commander-in-chief.
Well, it is true that kita mga magtotoo, anaan niya ng gahom that God had provided. But the question is, so many Christians, labihang bagang doon sa mga Kristohano, do not know how to use this power. Huwag sila alam kung saan paggamit nila nining maong gahom. But why? Tungod kay, ang tubag ini, tungod kay kining maong mga Kristohanon nga atong gisgutan, have no knowledge, no clue, bahin sa mando sa Dios on knowing and learning this power. So, wag yun sila rin yung mabasol nini. Wag man yun sila alam, wag man sila pagtuon bahin nini. So, loy, mao lang yun nga itong masinati nga murag. It's tragic to see that so many of our fellow believers do not know how to use this power. Wala. Yung ilang pagdahom nga, nag-aangkor na sila niya ng maong gahom. Huwag man po ta magpasigarbo. Dili man ta magpasigarbo. Ato laning gi-express ang atong naalinggatan karong panahon na nga wala gyud ang atong bagang duot sa mga fellow believers nato, wala gyud alam kung saan nila paggamit kining maong gahom. In a nutshell, this kind of believers are negative. Negative ang ilang attitude ngadto sa pulong sa Dios. Negative, recalcitrant, kanang no interest, no desire to study God's Word. Dali na sila mambalibad o kay mong imbitahon na sila. Wakoy panahon na busy ko kayo. You see? Now, hinumdumin without studying, learning, and applying God's Word, a believer's Christian life is ineffective. Huwag yung epekto. He is only a casualty in the angelic conflict. Pilde man gyud siya. Ining away nga espirituhan doon nga atong atubang moment by moment sa atong Kristohanong pagkinabuhi. God wants believers to be filled by the Holy Spirit. Mao ni kabubuton sa Dios nga unta kita mapun-an kanunay sa Espiritu Santo. Unsaon man? Basic kayo. Aron kita mapunan sa Espiritu Santo, kinahanglan mo gamit kita sa kanang pagsangkap sa Dios nga kasulbaran. Unsa man? Rebound. Kanang sugid. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao nay paagi nga gitudlo sa pulong sa Dios nga kita punan sa Espiritu Santo. Diha human nato isugid nato mga sala. Automatically God, the Holy Spirit will fill us up, punan kita sa Espiritu Santo. At the same time, kita mahibalik sa atong pakikabitay sa Dios, our fellowship with God. Then, maupanay gayon nga kita makapadayon sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Dili ta makatuman if out of fellowship or wa ta mapun ni Espiritu Santo. So sabta gina nga di ta makaako nga himot ang casualty nining angelic conflict. Buot sa Dios nga kitang tanang mga magtotoo mapunan sa Espiritu Santo, so diya sa operational divine sphere, fulfilling the protocol plan of God. Remember protocol? Yan doon ka pa ba nining pulong nga protocol? It means doing the right thing in the right way, not otherwise. Okay? Mo ni protocol. Ang protocol plan of God is described as what? A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong.
only a right thing done in the right way is right. Mao na ang protocol, plan of God. So, akong balikon nga protocol means doing the right thing in a right way, not otherwise. O aron nga kita makapuyo diya sa protocol plan of God, operational divine sphere, God's power system, is to imitate pagkamaawaton kang Ginoong Kristo, so that kitang mga magtotoo kan reach o makaangkon niya ng tactical victory. Mao niya itong tumong. You see, mao niya itong gibalik-balik na gisubli kini aron di na yun na nimo makalimtan. Now, remember, God the Holy Spirit sealed nato, gitimrihan kitang mga magtotoo at the point of salvation. Kung sabot pasabot, kaning sealing, kung atong kanang unsa katuning matang nato sa pagtuon, ICE method, isagogical, categorical, exegetical, kanang isagogics, ang buot pasabot, studying God's Word through the history sa kasaysayan yan ang usa ka kapitulo bersikulong giswat unsa man buot pasabot niya ng sa kasaysayan niya na okay isagogics kining sealing pagtimbre kanang mo man Visayan pagtimbre gitimrihan ta Espiritu Santo niya itong higayon nga midawat ang Ginoong Kristo nga itong manduluwas. Okay? Yan itong panahon ay sa gugiks. Yan ang history nini. Ang mga hari nitong panahon na ana sila gitawag o kanang sabay nga na sa Bisaya kining ring kining singsing. Okay. Di na sila yung mga dagkong singsing. Ang tuyo niya mo ang pagsilda, pagsil, pagtimri. Timrihan sa maong hari ang tanang mga butang nga iyang gipanag-iya, all properties. Noon sa manang mga lamisa ba na, mga parador ba na, unsa diyang mga kabinet ba ron kung saan diya iyang mga tanom sa diya timrihan niya kana nagpaila nga iya ra gyud na siya ray tag iya way lain ang makapanag-iya mao nang hubad kini sa isagogics nga ang sealing sa Espiritu Santo mao ba gipakasama nga na ay dakong sing-sing ang Espiritu Santo o silyuhan o silyo. I think that's one Visayan word. Gisilyuhan kita niya itong higayon nga tuo kita kang Ginoong Kristo. Gisilyuhan kita nga kana nagpasabot nga wa na'y makapanag-iya nato kundili ang Dios lamang. Kasabot ka. Mao na ang kitang tanang mga magtutugi silyuhan gitimrihan sa Espiritu Santo. That kana qualifies us to live with God forever because we are privately and personally owned by God. Kasabot ka? So, ayaw nagkalimti. Ang Espiritu Santo mitimbre kanatong mga magtotoo at the point of salvation. So, even if the Holy Spirit is inside our body, o niya pagyud kita niining atong old nature, hinumdumi na nga ang Espiritu Santo na gihapon sa atong lawas. Bisag naapod tay old nature. This is a fight. Numdong ka? Na ay bugno nini. It is an inner full-scale battle. The angelic conflict. Mao ni gitawag na sa doktrina. Angelic conflict. Langit noong away. So, ang gamito na to nining pagpakingharong nini mong away is the sword of the Spirit.
unsa maning sword of the Spirit. Espada sa Espiritu Santo, ang pulong sa Dios. The Word of God. And a believer can only make use of God's power pinagi sa iyang pagkaton ining maong gahom. Hinumdum ka? Operation is LBA, study, learn, believe, apply. O kanang PMA, perception, metabolization, application ug uban pa. O gamita kining maong gahom to combat our enemy. Discernment is needed, not to be deceived by Satan. Kinahanglan magmalinggaton kita, magbantay kita. Di ta magpadasa unsa. Di ta magpalingla. Niining nagunang kaaway sa Dios nga si Satanas. God's arch enemy. Di nilang una kita hunong usa. Di nga dawag atong ipadayon kini ugma. Ayong sipyat sa pagsunod gihapon niini ugma. Niining atong pagtuon in great power experiment. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagkapasalamat kami kanimo nining higayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. O nga unta, kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Mahimo gayon kini nga kalig-on ka na mong imong mga anak. Aron kami makakabuot ngayon sa among tumong spiritual maturity. Ug magmadinaugon kami. Ining tactical victory sa among kinabuhing espirituhanon. Dada kami pagbalik ugma dinhi sa among pagpadayon niini. Salamat sa among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.